Oh, dako ina yo. Kayo. Kuan ang tunog ka oy. Usa na katunog ka na. Unsa man niya? Okay. Unsa ka tunog ka na? Magaling samay. Yung jikir be. Di ko ana. Kita kuaw na ng tunog ka di ay. Ayo ko kuanan niya kay ma. Ganda na. Ganda. Oy. Ya. Oy. Unsa tili man niya eh. Dali di ko sagid. Tunog ka na kwa ah. Madala naman na ma. Kasama mo diya.